So pagkasayang no kana gumikan kay tulo ka semana na lang unta mahuman na ang preventive suspension ni dismiss Mayor Mike Rama apan dili na makabalik si Rama sa Cebu City Hall tungod sa perpetual disqualification nini nga gipagawas sa ombudsman niadtong pagka October 3. Pero malaumon gihapon ang kampo ni Mike Rama nga ma-reverse ang desisyon sa ombudsman o makabalik kini sa Cebu City Hall. Gani bisan pa man sa gipagawas nga desisyon sa ombudsman nga dili na pwede makabalik sa gobyerno nga opisina si Mike Rama apan wala gihapon gipulihan si Mike Rama isip pa standard bearer sa ilang partido nga Partido Barog Team Rama. Kini gumikan kay malaumon gyapon sila nga ma-reverse ang desisyon sa ombudsman bisan pa man tuod og gipis kayo ang kahigayunan. O gani akong na-interview si Cebu City Councilor Joy Pesquera, ang kaalyado ni Mike Rama. Matod pa ni Konsehal Joy Pesquera, abogado ni, ngilngig po din nga pagka-abogado, CPA lawyer ni. Matod pa ni Konsehal Pesquera nga naglaom sila nga dili makansilar ang certificate of candidacy ni Mike Rama o makadagan kini pagka-mayor sa Cebu City sa sunod nga eleksyon. Doon naman goy mga politiko dinhi sa Sugbo nga nalutsan og perpetual disqualification nga desisyon sa ombudsman apan nakadagan pa man gihapon pag eleksyon unya midaog pa yun. Mao na nga tanan nga mga legal remedy gihimo na karon sa kampo ni Mike Rama aron maapil ang iyang pangan sa baluta sa umaabot nga piniliay. Pero nasayod ta nga ang justice system dinhi sa Pilipinas dugay kaayo. Hinay kaayo motuyok ang ligid sa hustisya. Maunang nagtuo ko nga muabot na lang ang 2025 nga eleksyon apan dili gihapon makakuha og TRO si Mike Rama. Hangtod karon wala pa kuhaa ang uban nga mga gamit ni Mike Rama sa mayor's office diha sa Cebu City Hall. Si Raymond Garcia imbes siya nay mayor sa Cebu City, apan tuag yapon siya nag-opisina sa iyang opisina pagkabisi mayor mga kabumbo. Mas may manggod ganito sa mayor's office kay dako unya luag. Ang vice mayor's office medyo gamay-gamay man eh. Unya daghang tawo permi ang opisina ni Raymond Garcia diya sa vice mayor's office mga kabumbo. Usay ang aircon di pa kadaog gubikan sa kadaghan sa mga tao. Mas mayon tag babalhin si Raymond Garcia ngadto sa mayor's office sa opisina ni Mike Rama para luag-luag pod mga kabumbo.